Ay naapo anak, dayta, cellphone ti obraem. Imbis nga agar aramid ka kumati assignment mo. Wino agbasbasa ka kumahan mo, ita dayta cellphone mo ti obraem. Patay man dayta. Ay naapaw. Agi eskwela ka mo lang nga nasayaat. Wanda adi nga, pesaw. Agdengdengag ka kini maestram. Sigurado ka. Anya tayo dadalhin nyo di eskwelahan yawn. Spelling daday. Agi-spelling? Amom garo tayo agi-spellingain. Daday. Sige man, tistingin tamang garaud. Spelling man ti ambulance. B. Pagkasamot na nakabubuntog kamot tayo. Wait. English ka daday. Wait. Madalisan kan daday. Wait. Madalisan kan daday. Umayan ambulansya. Wait. Apa dating ubingain? Di ba ako nang manapartak daday? Day, abis kila niya. Iway nakakanda. Boring. Boring nga. Di pa sing kita data kang ganun mo. Data pa nagsirit mo. Sisi atam ata iskwela man nun palpasag data pa nag-iskwela. Di pa sa'yo, di pa nag-iskwela, manakaw. Kaya mo, day, mapalpasok di pa ng eskwela? Kaya na anak, dapat mapalpas mo di pa nag-iskwela. Tapno, at daiti nasaya at na masakbayam, anakaw. Di saan na nga sumsumrek ka nabigatin daday? Kasi kan, kita nag-eskwela kan. Apo dati ko bigan. Nya, di pa sa munti pa nag-eskwela. Yun. May sumad ko na ni daday. Dati ko bigan. Baka puro kalukwan mo ito obraan. Nabimot daday. Sakay nga rin may isang kalalaingan ay diskulan may. Sigurado ka? Daday. How? With honor akpay nga rin daday. Pau, talaga man magkakopya ka lang mo di kaabay mo. Naglimot daday. Pau, sige manggaraw ta. Tistingan ta manggaraw data kinalaing mo anak. Di daday. Pau, talaga mo ta. Sige. Nalaka lang dati pang tisting at kanyang anak. Mangted ka man iti 5 nga nagan iti prutas nga agrog-groge iti letter B. Naglakamot tan daday. Pau, glastugain. Sige manggaraw no talaga mo ilang alalain ka. Magbigay ng 5 pangalan ng prutas na nagsisimula sa letter B. Naglakamot tan daday. Bayabas. Pau, talaga mo ta. Naglaing nakatsambakan salang Mike. Sige, niya pay, upat pay. Sige daday. Nakalaka. Pau, Daday, bunga ng mangga, bunga ng santol, bunga ng papaya, bunga ng rambutan. Glay nga ya, daday. pila, natin ko bigay. Kaya mo na yun nakpay, daday. Bunga tilokban.